Actually, ang pizza karon ay pizza size sa Nobyembre. Welcome sa atong tipak-tipak ng mga istorya, mga kaigalaan ko. I hope nakasinda na mong tanan. Actually, nag-anticipated mass na kagahapon kay busy naman po sa atong trabaho. So, last night, I joined the anticipated mass, online mass, sa Lourdes Parish diha sa Punta Princesa. Shout out sa mga taga Punta Princesa. Shout out sa mga namaligya diha sa kilid og mga prutas. Dagan kay prutas diha sa iskina, no? Okay, so again, adlaw Domingo, adlaw sa atong Ginoo. So hinaot na nimba man mo karon o gahapon, ang uban nanimba gahapon at least once a week atong gahinan og panahon ng atong labang makagagahom mga kahigalaan. So I hope you're all in good health. Og sad news, no, karon ra ba nakadungog ko sa akong amiga nga nibalik na pud ang COVID. Actually wa man gyud nibalik na, ara mo gihapon si COVID, no, kini gyud si COVID nagsige tago. So magbantay-bantay ta mga kahigalaan ko, mga friends, mga friendships, magbantay kay naagi hapon ang COVID. Especially sa atong mga senior citizens, dapat extra careful, no? Well, katong wala pa nagpa-vaccine, magpa-vaccine na ta. Kaya ang gobyerno karon nag-extend, I think, no, sa mga vaccination sites nato og schedules. So, you guys can go to the health center, mga sentro, magpa-vaccine ta dito. Aron mild lang ang symptoms nga atong matagamtaman, no, kung magka-COVID man. Kay I think di na magyud nato kalikayan, no, ang naarag si COVID gihapon. Anyways, padayon ta. So this is tipak-tipak ng mga istorya, mga kahigalaan, and it's a beautiful Sunday morning. And so may pamahaw na ko karon. Ang pamahaw actually ininom ra ko og whey milk. Inilaging nagkatiguang na no? So kinahanglan na ta og whey milk. So kung kinsa tong nakatilaw na sa whey, murag lain-lain siya. Dili siya katong whey nga gamiton bitaw sa mga nag-workout sa gym, no, lahi ni siya nga whey. So anyway, ginom nimo murag hait-hait siya og kanang grano, pero okay ra, antuson lang kay para sa atong lawas. Unya friendly ra po siya sa akong tiyan, mga kaigsuunan ko, mga friendships. So, kisa to na problema sa tiyan. So, I think whey is the milk to go. So, di kayo isog sa atong tiyan, especially katong mga naay acid reflux sama na po. Alright, okay. So, nag-whey ko and then nag-attempt kong magputo cheese, mga kahigalaan, pero murag wa man nakatubo. Unfortunately, kuwang akong baking powder, so mag-practice na po kong utro later, okay? Ano lagi na siya. Push lang ng push hangtod ma-perfect. Oh, pareha rin sa relasyon. Malit lagi yung dayon, maghugot yung dayon sa mga relasyon. Anyway, push lang ng push. Hangtod ma-okay. Kaya wag makunay perfect na relationship. Okay, ganon. So, ang usa makasala, okay, mag-forgive ta. Nya usay kita makasala, ma-forgive po. Nya hinaot dili na nato usbon. Okay, so ana ra na siya. Ang depende po sa unsa kadako sa sala, no. Ganon. Okay, anyway, shout out sa mga tao dinha nga kana bitaw nasakitan sila. Nasakitan unya dili na bitaw ganahan mo suway kay di gusto masakitan og utro. Saon naman lang ni mga masakitan. Okay, sa mga nasakitan din ha, unya dili na nakatilaw og tagam, dili na bitaw sila mo try. Ay, shout out po din sa wala pa naka-try. Masakitan. Ay, ang mga wala pa ka-try gusto mo try, pero ang naka-try na murag nakatilaw og tagam, murag nahuman ako na sila anak nga mga bahin sa kinabuhi kanang masakitan bitaw. So ila ko nang gi-promote karon kay self love. You love yourself,
sa bagay, you cannot give what you don't have. So, love yourself na lang, anay, no? Kaya aron kung abot ang saktong panahon, makalove na gyud kang todo-todo. Okay, mga friendships, ganon. Okay. Anyway, sus ang akong wala gitong akong photo cheese kay natikoy man siya. So okay lang, bigla hapon mawagtangan og paglaom. Malami ra gihapon og ma-perfect og ma-successful ra gihapon ang akong photo cheese later. So shout out sa mga nagtinda dihang photo cheese. Not mahurot inyong mga halin. I mean, di. Mahurot ang inyong tinda aron dako mong halin o support sa needs sa inyong pamilya. So muna akong giampo karong adlaw o katong mga naninda pong uban dili lang kay photo cheese na gitinda, mga bingka, mga sa man na din haoy, mga bisa usa na lang itinda ana siya. So hinaot ang mga naninda diri mga tindero-tindera karon dako-dako og halin kay aron malipay ang pamilya og makatigom-tigom ginagmay ingon lagi sila. Dapat kuno na ako no tay 500 pesos or more kada buwan mga friendships. Nindot bitaw siya nga idea, no? Sige magsugod na taana ang mga friendships 500 per month kay aron na atay makuot-kuot panahon sa panginahanglan. Okay. Again, this is tipak-tipak ng mga istorya. Bisag unsa ra gid itong istoryahan diri god. So pawa sa kalaay ba. Nag-attempt pug ko samtang nag-steam ang akong photo. Nag-attempt pug ko og himo og tamarindo mga friendships. Kinsa toy ganahan og tamarindo din ha sa gagmay pa sila. Lami gyud ng tamarindo sa gamay pa kumpare jud ko ana tag piso. Ibutang ra bitaw na ni manang sa dahon sa saging. Kinsay nakatilaw ninyo dahil tamarindo. Lami kay na siya, no? Sambag. So, caramelized siya nga sambag. So, ang akong gibuhat, nagkuha ko ginog ng mga sambag, unya. Siyempre, kuhaan sa kanang iyang shell, no? Paghuman, butangan og tubig, paghuman, butangan og, gipabukalan, and then butangan sugar. Wa na, tamarindo na. Uy, piyong-piyong, kita sa ka. Aslom. Okay, piyong-piyong yun. Ang mga aslom nga pamati din ha. Okay, makapiyong tas ka aslom. Uy, kisa gwitiya di ka piyong kung mag-aslom. Aslom, piyong man jud ta. Makapiyong tas ka aslom kung bito gitawag sa to. Dato puti face. Grabe po doy. Grabe po ka aslom. So, inana na siyang matagam taman sa tamarindo. At least, ang tamarindo na siya sugar. So, aslom nga tamis mga kahigalaan ko. Kana na siya. So, nalipay rasag ko sa akong tamarindo. O, taod-taod ako na putong kanon. Kanabitang dukaon ako sa akong trabaho dito sa computer. So, mukaon og tamarindo aron malubatan. Aron mahuwasan sa katugon. Ana bitaw. Pero, if you think you need to take a nap, please do. Okay, panahon ko na mag-recharge ang atong mga brain cells, atong mga nerve cells kung mag-nap pa. 15 minutes ako ng mga kahigalaan ko. So, piyong-piyong gamay. Okay, and welcome to our Sunday special sa atong tipak-tipak nga mga istorya. Okay, so, actually, ang akong ika-share ninyo karon no, kinibito gitawag LDR. Jud kaayo ni kinsa man ninyong naay mga ka-LDR. Unsay pasabot ang LDR? Uy, ang LDR, long distance relationship. Ay, agoy. Alright, so ikaw na asa Cebu ug siya to asa either laing probinsya or laing nasod. Ana na siya. Unsa man gyud ning LDR, nindot pa gyud baka ni? Depende naman gini sa tao, no? So, kung kaya ra gyud nimo malayo sa imong love, then go for LDR. Okay ra gyud. Pero kung di nimo kaya, I think inyo nang sabutan, no? Kanang mga LDR bitaw. Kaya nabitang uban nga, like, ako personally kay sweet, murag malambing ko ba? So, ganahan ko nga nara siya sa akong kilid.
no? So murag di na muwak na akong LDR, sorry na lang, no? But it might work for me for a few months, a couple of months, pero kung mag years na murag time sa pagod, murag inana bitaw. Pero in fairness na ako yung mga friends na, mga friendships nga na sila ka LDR and okay ra sad nila. Oh, nice. Okay, so depende ra gyud na sa tao, no? Anya. Pero kung wala gyud siguro ko kuan kung nga gyud destined gyud nako siya. Anya, naa siya sa laing nasod. Murag antuso na lang gyud siguro nako, no? Kung destiny gyud, no? And then it also entails trust, no, sa usag-usa. So magsalig ra gyud mo sa usag-usa. Nga love gyud ninyo ang usag-usa og dili gyud mo magpatintal sa uban. Ubay-ubay na ba gyud ang natintal ka faet kaya ano? Ano naman pud ning nay uban nga kabalo naman nga na may nagsaad pero tintalo man gyud sad nila, no? Di na lang sad ta manintalon ta. Ana, before bita ka nang igila-ila, bitaw ila-ilahon sa akong nanabay gisaaran na ba ni siya or nanabay nagsaad ani niya or naaba ni siya gisaaran dito kung asa. Unya kung nana murag undang na lang unta tano kay aron wala bitay relasyon nga mga mabungkag, ana na lang na siya girl o boy, no, sa nato, no? Hindi lalim kay ang usa dito nahabilin puting inampuay nga ang usa mag-faithful unya kay naaday sad toy usa nga nagsigig kuan sa muksimbok. Makakanta man sad ta ana og kung ako na lang sana yung minahal, di ka na muling mag-iisa. So makakanta ta ana inana kanang gibiyaan o kanang sa pa sa man ang akanta uy ni Between Escalante na in love siya sa iyang friend niya, iyang friend na in love og lain ka faet bayaan ning sitwasyon na anyways na siya ang nahitabo. So mga nay ka LDR din ha, trust lang jud ta girl, trust lang jud boy nga si girl way lain, no? And then sa may buhaton ani mga ka LDR, actually importante gyud kaayo ang gitawag og communication. Nga naman gitay mga messenger karon, so kasi unsa unta ta ka busy mo message og naunsa na ka dinha uy ana bitaw mo hi man lang, syempre makakilig pud na namo ba ana siya bisag hi lang kauna hi na ako sa work nya giuna-huna tika ba gamay ra magud kay nga message good makilig na magud ang mga girls ana ra gyud na siya inya ang and of course ang girl pod mohimo pug inani mao bitay lang giingon nga effort gyud ka so kung mag LDR gani nya tapulan bitaw ka mo message mo update ayaw na nagtuga-tuga uy. Okay, constant communication is very important sa mga long distance relationships, mga friendship, ana na siya. Nya mo ingon dayon ka nga kanang busy magud kay ko. Times sa busy kay ka unsa man busy kay ka or magbuwagan ka una-unaog tarong ana bitaw. Ana ra na siya. So kinahanglan nato gyud ikuan anang i-prioritize nato gamay pila ra may message good unya before matulog kung ala problema ra ba day mga time difference, no, kay ang uban gabi nya sa ato Pilipinas kay buntag or gabi sa ato buntag dito work na ana bitaw, so very big problem ang time difference. So again kung nagamoy ka LDR magsabot kung unsang oras unsang adlaw mag chikahay sa FaceTime, Messenger, unsa pa na din ha. Maora na siya. So again, unsa man constant communication. Okay, mao to akong giingon, communication and then trust good sa usag-usa. Mao na siya. Okay. Unsa pa may akong ikastorya aning long distance relationship, daghan kay nagbuwag ani kay wa gyud si trust mawagtang gyud madugay, may pila ka adlaw, pila ka buwan. After that, nawagtang na gyud, mag-away na dayon. Unya si communication may pila ka buwan, pag human kapuyo naman pod og update, kapuyo naman pod og message og text, no?
Ay, anyway, ana na siya. So, kung nata sa long distance relationship, mag-effort yun ta. Nakagid tay effort. Hinumdum ko sa joke ba? Kasi nga, sige English ang landinganan sa eroplano. Ingon ang sa airplane. Sa to, basta na nga to joke. Anyways, di lang na ko i-appeal diri ang joke, di na ko kahinumdum. Anyway, so communication, trust, effort. Ano mo effort jud ta mga kaigalaan ko. Unya, i-involve pud nato atong partner. Uy, pananglit na akas party sa imong company dito sa Amerika. Unya, syempre grabe pwede pag ka maka-video chat niya introduce imuhang girlfriend. Kay maganahan man sad mi ma-introduce mi sa imong kanang groups of friends. Syempre kay we feel involved, we feel special. Ana bitaw nya proud ka nga na kay gwapa nga girlfriend. Ana ra na siya. Or proud ka nga na kay gwapo nga boyfriend. Ana siya. So you have to keep your partner involved. Kay aron somehow bisag layo ka, maka-feel siya nga importante siya nimo. Ana na siya. Okay. Pag human, sa kamay akong ikastorya ani. Oy, syempre prayers, no? Ano na siya, mag-pray yun tagtarong kay ang prayers baya yun can move mountains, no? Kay magampo ta nga atong partner, ma-faithful nato bisag layo siya nato. Kay daghang tentasyon, ya kita po magampo pod nga di sad ta matintal kay di rabi atong partner matintal kita matintal pod ta kay daghang yung mga sofa po din ha ana na siya. So we have to pray. Okay. Ay, long distance relationship. Ang uban kay di kaantos molupad gyud bisang asa pa na si boy, bisang asa pa si girl. Nagi mga uban di kaantos, no? So, depende ra gyud na sa tao. Kung makaantos, then go for it. If dili, then talk about it with your partner. Okay, and the last thing that I will talk about is plans. Okay? So, siguro ikaw imong partner magplan, ano? Kaya di man pwedeng mag-LDR forever. Unsa man gyud inyong plan sa kinabuhi, sa future. Okay? So, ana na siya, pila man kakatuig anha sa Pilipinas nya kano sa man kamo apas nako diri sa Canada ana bitaw magplano, okay, or the other way around, pila man kakatuig din ha ngay kano sa kamo uli sa Pinas, and then you talk about where you guys wanna go, yung sa ni pag-spend inyong time together, kung mag-holiday ba ang boylet sa Pinas or si girllet mo holiday ba dito sa laing na, so dahil na siya, so you plan. Okay, so mauna na siya ang I think maura na ako mahunahan kung na ako'y na-miss, then please tell me. So maura na ako mahunahan na ng mga LDR so far. Naka-LDR na ba ko sa una? Kind of. Mo nang nakarelate sa ko ani sahay. Okay. Okay, mga kaigalaan ko, akong i-summarize ang akong advice para sa mga naay ka-LDR karong mga panahon na. So again, bottom line, depende rin yun na nimo. If you can do it, makaya nimo, then go. If not, then you talk about with your partner. Pero sabagay sakripisyo pud gamay, no, especially atong mga couple bitaw nga nay plan to move out to migrate to another country nya mag-una bitaw ang usa, so we have to sacrifice too. So sakripisyo lang sa anyways, okay ra lagi ang tanan lagi. Okay, so unsay buhaton, first of all akong i-mention was trust. So salig mo sa usag-usag, salig mo sa inyong love sa usag-usag, og di na mangita og lain ang usa. And then another one, constant communication. So mag-text jud, mag-messenger gyud, bisag pila ra gud ka words, pila ra gud ka sentences, maganahan na gyud ana matug. Di bitaw sakit atong dugan, nagunsa man karon siya dito, no, ta kibaw clueless ka ita, ano nagunsa na magkaron, magsige na lang tagkuan, sige na lang tag-guess, mag-guess na lang tayo, basin nagtrabaho ron, ay basin nagkaon na ron. So kailangan mag-update sa mo gamay nga, oy nagkaon ako diri love, nag-lunch ko, i-picturean ang pagkaon, i-send yun, ana bitaw. So that's, i-appreciate yun kayo na namong mga girls kung inana inyong buhaton mga boys.
Ana siya. And then we do the same to you guys. Okay? Next, sa paman, I'm involved. So, again, kung mag-party-party mo sa inyong company, mag-video call ka, unya, imong i-send sa imong partner, or, no, mag-video call, i-call imong partner, niya, i-introduce imong mga friends, ana siya. So, at least, di siya ma-left out ba. Nasa siya idea kung kinsa imong mga hangoutan permi, di siya sumabiyas ka. Kinsam kay kuyog ron akong lab-lab, oy, lahi na mo siguro kuyog ron, ana bitaw. Ay, kuyog ko ni Keith, inya, imong lablabo kay laki sa tong Keith, wa man ni introduce, so maglain na dang huna-huna. So muna siya gitawag og sorry na lang, mag-awa na lang. So better involve your friends, introduce your friends to your partner, no? Next, mag-effort jud ta bisag kung sa ka busy sa atong work, gahinan jud natong time ang atong pag-message sa atong love, pag-video chat, set schedule, especially kung may time difference, inya mag-ampo kay ang tentasyon karon na pirmi. So mag-ampo ta mga besh, mga friendships, okay? And then of course magplano dayon about sa future. So maura siya. So kung may plano, meaning sure na nga, you know, na ipadulngan ang inyong relasyon, no? Kaya kung may plano tayo sa asa tayo padung, liko-liko. Okay, so kung may plano, meaning sure na kung asa mo padung, no? So, na siya. So, good luck sa mga girlets nga na ay ka-LDR karon. Uso na ra ba ang mga afam? Pangunahan pag ko na kung saan mo nag-afam, nag-google judayon ko. Hala, uso na daron ang mga afam. Mahalin pa baka ako aning afam. Mahal na siya din pang Anyway, so good luck sa mga girls diyan na ay mga ka-LDR nga mga nga to sa laing nasod, of course, and sa mga boys pod. So again, ana lang gid na siya, salig-salig lang gid ta, no? Di lang magsigi og kanang di usod na ma-paranoid, no? So we trust sa atong partner, and then ikaw po di try to be faithful gyud sa imong partner pod, aron walay gubot, aron walay lalis, aron walay panagbuwag nga mahitabo kay buwag na ba mga abjudayn tag usa ka semana, duha ka semana na po kabuan. Okay, so din hinalang ko kutob sa akong istorya about sa long distance relationship, okay? So hinaot pagkakaplag mo sa inyong true love, og you end up kinda not, of course, kasal na after, so you have your family too. So again, my wish is for you guys to have good lives someday kung sa kung naay ka LDR din ha. Goodbye, and din na lang ko to. Again, this is Tipak-Tipak ng mga istorya, and I hope you learned something from my episode today. This is episode number 8. Thank you, and God bless everyone.